pili mo kami tugyan sa panulay. Pinunualo sa kami sa dapat. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anak kanino. Bulahan ka sa mga babayan naman, bulahan ang mula sa biyano sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo po kami manasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa mahal, sana sa Espiritu Santo. Mayon sa sinuldan, karon sa gihapon